mga dalan niya, ug ang paghigugma kaniya, ug ang pag-alagad kang Jehova, nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, ug sa bug-os tang kalag. Hinaot nga mahatag nato ni sa Ginoo nining kabuntaga mga igsuon. Sa pag-alagad niya, pag-alagad nato nga tinud-anay, pag-alagad nato mga pagdahig nga bug-os nga kasing-kasing mga igsuon. Hallelujah, mao nay gipangita sa Dios mga igsuon. Nabayaw na ba nimo ang mga kamot sa Ginoo? Nining kabuntaga ba si ula pa? Napalakpak na ba nimo ang imong mga kamot atubangan sa Ginoo nining kabuntaga? Dili lang ingon nga palakpak nga igo lang sa tingog mga igsuon. Kundili mga pagsagit, mga pagpalakpak nga kinasing-kasing nga aron matandog nato ang trono sa Ginoo mga igsuon. Hallelujah, hallelujah. Sa una sayo magyud ta kay mo adtong simbahan mga igsuon. Mao nay mga bug-os nga kasing-kasing sa pag-alagad. Na mga tao sa una layo kayong ginabaktas kadlawon pa lang magdala og sulo. Naa pa ba na karon magdala og sulo murag wala na no? Di motor naman karon mga igsuon. Sayo na kaayo ba? No, ba to sahay, di ba makaadto? No, sayo na kaayo pero no, grabe bitaw tong sa una mga igsuon no. Katilaw man ni si Pastor Julius sa mong dapit namo nga wala pag ang motor dito murag usara ka buok. Wa pag mga motor nya pila ka kilometro ang simbahan. Naami lula mga igsuon, no? Lula na nako apo nako tuhod, lula na nila lula tansyang, no? Patay naman to. Pero niabot siya og 92 katuig, lagsik pa kaayo. Ingon nako, dili lang siguro sa gikaon ni Lula nganong nitaas iyang kinabuhi. Tungod siguro sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Katong among Lula, dili to kabalo mo basa. Dito kabalo mo sulat. Pero matingala kaabot sa simbahan, makabasa man sa Biblia. Grabe ang iyang commitment ba atubangan sa Ginoo sa iyang pagpangalagad. Mubaktas to, buntag sayo, alas 6 pa lang muabot na simbahan. Wa pa ka panilhig ang pastor. Si Lula na dito, naglingkod. Grabe nga pagpangalagad mga igsuon. Makaingon ka. Unsa may hinungdan? No? Nganong inana ang ihang serbisyo sa Ginoo pagpangalagad. Ang hinungdan mga igsuon kay naa sa ihang kasing-kasing ug gunahuna nga walay lain yang himuon kung dili moalagad ug moalagad sa Ginoo mga igsuon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Inana ta. Bisag wa tay daghang kwarta, alagad sa Ginoo. No, unsaon man ang daghang kwarta unya masakiton ka. Unsaon na to pagalagad? No, alagad sa Ginoo mga igsuon, bisag wa tay daghang kwarta. Hallelujah. Bisan wa tay pagong sanina, simba ta, pre. Amen. No, ayaw lang nang ulay sanina. Hindi na gud na maayo. No, bisan wa tay mga bagong sanina, wa tay bagong sapatos, simba ta. Bisan maigo ta sa wali, simba gihapon ta oy. Pasig maigo ta sa wali, pagkasunod Domingo, wala na ta. Amen? Bisan kasapan ta ni Pastor, Brad Alvin, simba ta. Amen? Kay maunay ta katungdanan na to atubangan sa Ginoo. Nga ato siyang alagaron sa bugos na tong kasing-kasing ug sa tibuok na tong kalag mga igsuon. Maunay gusto sa Ginoo mga igsuon. Hallelujah, hallelujah. Bisan wa tay posisyon sa simbahan, mualagad ta sa Ginoo mga igsuon, musimba ta. Amen. Kaya ang atong pagpangalagad mga igsuon, dili ni tungod sa atong posisyon, dili ni tungod kay daghang tagkwarta, dili ni tungod kay unsa atong status kinabuhi, dili tungod kay ilado ta mga igsuon. Ang atong pagpangalagad mga igsuon, kung unsa atong commitment atubangan sa Ginoo mga igsuon. Kung unsa ang atuang katinud-aray sa pagpangalagad sa Ginoo. Nga bisan unsa lang ta ka ultimo sa Ginoo. Bisan unsa lang ta ka ultimo sa kalibutan, mualagad ug mualagad ta sa Ginoo mga igsuon. Hallelujah. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah. Kanang kinasing-kasing nga pag-alagad mga igsuon. Nung sa bugos na tong kalag,
Kana bang dili ta magpadala sa atong gibati? Amen. Usahay magpadala ba? Usahay na ipagpangalagad nga kaning sa mood? No, kung good mood, musimba. Kung bad mood, dili na musimba. No, di ta magpadala sa atong gibati, mga igsuon. No, kanila bang panahon sa Domingo, bantayan na to. Pag panahon sa Domingo ba, anong diha man gyud ta maglagot? No, kanang wala pa ta atong simbahan ba? No. Asa nang panyo? Asa na akong pikas midyas? Oh, ba nag-isa lang kami dyan, simba sa Ginoo. Amen? Bahalag way panyo. Mo na usahay mga igsoon, mangita kong panyo. Pag way, makitan ko bahala ng panyo Kay dili na maong butang nga makababag sa kong pagpangalaga, di na makababag sa kong pagsimba nining Domingo. Nganong gupon man nato atong pagbati nining Domingo nga ang Ginoo nagkinahanglan sa atong mga pagsimba nga kinasing-kasing niining adlaw mga igsuon. No nga unta adlong Domingo excited ta. Amen. No, pagmata sa sayo, salamat Ginoo. No, plansa na yun sa nina. Kanya sayo kay ko na malansa mga igsuon, hapit masunog na nimahaw ang plansa. No, excited ko mga igsuon nga makigatubang sa Ginoo. No, excited ko mo wali sa pulong sa Dios. Excited ko mo dahig sa Ginoo. Mao na mga igsuon panahon sa atong panimbahon, lami na kayo iligid, lami na kay ambak tungod sa kamaayo sa Ginoo mga igsuon. Hallelujah, hallelujah. Atong palakpakan ang Ginoo mga igsuon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unta atong pagpangalagad, wala magdepende sa atong katapad. Amen. Nga usahay paglili na to, pagtanaw na to sa atong katapad nga ni palakpak mo, palakpak pod ka. No, pagtanaw na to, paglingi nga nilukso, mulukso pod ka. No. Nabitaw mga igsuon, nanangid nga kaigsuunan, pastor. Muhunong na kog simba, pastor. Kay, unsa man daay ng sulod simbahan. Abi na ko, kana sila tanan. Buot, kanabang, no, buotan na gyud kaayo. Kanabang, kuan na gyud kaayo, na unsa man nga, naamang ko'y nakita nga, inani sa sulod sa simbahan, ingnana, nanangid siya sa pastor, banga di na siya mo simba. So, ana ang pastor, Brad, bago ka mulakaw, naibaso isa ka tubig diha. So, man ni pastor, puno na sa tubig. Kunya, tuyok-tuyok ka aning simbahan, kinahanglan nga walay mayabo, bisan gamay ni anang tubig. Tuyok-tuyok sa tuod, pila ka tuyok. Tanaw gid niyag maayo, hinahinay gisag tuyok. Tanaw siya sa tubig nga di gid mayabo. Unya brad, unsa may imong nakita, unsa may imong nabaluan sa pastor. No. Grabe gid akong focus diha sa baso sa tubig nga walay mayabo. Kay tungod ni nga maunay akong tumong nga dili mayabo. Wa say lain nakita. So inana gyud brad, sa atong pagpangalagad, dili ta magsigigtan og tao. Focus lang ta sa Ginoo mga igsuon atong pagpangalagad. Kay kung magsigigag tan-aw sa palibot, no, basig makahunong ka sa pagpangalagad mga igsuon. Pero ang ato ang panglantaw, ang atong kasing-kasing og hunahuna og kinabuhi, atong ihatag sa Ginoo lang mga igsuon. No, walay, no, di gid ka mapildi. Di kita mohunong sa pagpangalagad kung ihatag nato atong kinabuhi sa atong mga pag-awitan ganiha. No, gidaog na niya ang kalibutan mga igsuon. Mao na nga pabilin ta sa atong pagpangalagad. Nga unta ang atong pagpangalagad dili tungod sa atong palibot, kung dili tungod kung unsa atong commitment at tubangan sa Ginoo mga igsuon. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At doon na to ang mga example sa Biblia mga igsuon. Si Noah mga igsuon sa pagbuhat sa arka.
No, sa ilang pagpangalaga, daghan pa kayo sila sa purmiro. Mao na itong bantayanan. Sa ilang pagpangalagad, sa pagtrabaho, sa pagbuhat sa arka nga gisugo sa Ginoo, sa purmiro, daghan pa kayo sila. Niabot ang panahon tungod sa kadugay sa panahon. Pila ka tuig? 120 ka tuig gihimo. Sa atong pagpangalagad, mga igsoon, pila na bata ka tuig sa atong pagpangalagad? Amen? No, naanabay naabot sa 10 ka tuig, 20 ka tuig, 30 ka tuig. No, sa diha nga ang panahon, mga igsoon, nagkadugay. No? Nagkadugay sa pagpaabot, sa pagbaha, nagkadugay, no? Nadugay ang pagbalik sa Ginoo. Kaya abi ninyo, kaning magpaabot, mao ni pinakakapoy o pinakalaay. Amen? No, mao ni ba? Bahala siguro og ako'y paaboton kaysa magpaabot. No? Pero natural lang nga mo paabot ang mga igsuon kay nagsaad ang Ginoo sa iyang pagbalik. No? Ang importante sa atong pagpaabot, malipayon ta nga nangalagad diha aniya mga igsuon. Amen. Mao nay usa ka importante nga bahin mga igsuon nga aron kita makalahutay sa atong pagpangalagad. Nakasulod na ta sa arka mga igsuon. No? Naigibuhat ang Dios nga kaluwasan. Hinaot nga dili na ta mo gawas niini. Magapabilin ta sa pagpangalagad nato dinhi mga igsuon. Ang nakanindot sa pagpangalagad nato mga igsuon, naa ang Ginoo, Ginoo nga tinuod nga atong gialagaran. Amen. Maunay nakanindot. Kay kung sa atong pagpangalagad, nga dili nato mabati ang gahom sa Ginoo, dili nato mabati ang kalipay sa Dios, kapoy ra atong pagpangalagad. Pero kaganiha mga igsoon, pagsulod pa lang nako sa pultahan, hangtod sa mga pag-awitan, nabati na nako ang presensya sa Dios. Maunay nakanindot sa atong gialagaran mga igsoon. Hallelujah, hallelujah. No, nga sa atong pagpangalagad, kinahanglan tinud-anay, nga aron mabati na to ang presensya sa Dios mga igsoon. Ang sunod na to mga igsoon, si Daniel. Nasayra na to nga si Daniel, gipahunong siya sa mga pag-ampo. Kung di siya muhunong, itambog siya. Pero ang iyang gibuhat mga igsuon, kay si Daniel nakaila, no? Kung kinsa nga Dios iyang gialagaran, unsang Ginoo iyang gialagaran, mao na nga wa siya muhunong sa pag-alagad ug pag-ila sa Ginoo mga igsuon. Maunta na hinaot nga kita usab mga igsuon, nailhan nato, nasayra nato kung kunsa o kinsa nga Dios atong gialagaran mga igsuon. Nga aron kita magapabilin sa atong pagpangalagad binsa unsay mahitabo mga igsuon. Hallelujah, hallelujah. Ang tulo ka Hebrehanon, no, gipapilo sila sa ilang mga tuhod aron sa pagsimba sa larawan. Now, hinumduman nato mga igsuon ang kalibutan karon. Nagsulay sa simbahan sa pagpahunong sa mga pagsimba. Pila na lang ka porsyento ang musimba karon dinhi? 30% na lang. No nahitabo nga sa una wala na gyud panimbahon. Ug moabot ang panahon mga igsuon. Nagsulti man gyud daan ang Biblia, no, nga wala na mga pagwali sa pulong sa Dios. Wala na mga panimbahon nga mahitabo. Pero kaning tulo, gihadlok sila. Nga kung di mo mupilo sa inyong mga tuhod, itagbo mo sa linaw nga kalayo. Hudno nga kalayo. Pero unsay lang gihimo mga igsuon. Ingon sila, luwason man mi o dili sa among Dios nga gialagaran, tanawa ang commitment nila. Luwason man mi o dili sa among Dios nga nailhan nga gialagaran, di mi mubiya sa Dios nga among gialagaran. Bisan unsang hadlok sa kalibutan mga igsuon, di ta mubiya sa pag-alagad sa Dios. Bisan gibawala na ta, simba gihapon, alagad gihapon sa Ginoo mga igsuon. Kay mao man ni atong tumong og tuyo mga igsuon sa pag-alagad sa ato ang Dios mga igsuon. Gihadlok sila, bisan mamatay sila. Wa sila mahadlok, basta kay magapabilin sa pag-alagad sa Ginoo. Inana ba ang atong pag-alagad sa Dios mga igsuon? Bahalag mga matay. Amen?
Kaya ang kamatayon, kadaugan bitaw. So sa pagpabilin na sa pagpaalagad mga igsuon. Sumaong hitabo, direct nga pagka-istorya, wa sila mutuman sa gisulti. Nga ang gusto nga alagaran maong larawan. Ang nahitabo mga igsuon, tuod, gisugba sila dito, gihulog. Una pa na nga sunog ang nagdala sa ila. Tanawa ang kamaayo sa Ginoo mga igsuon sa mga dagkong butang nga iyang gihimo. Una pa na nga sunog ang nagdala sa ila. Natingala ang hari, nga tulo man lang ang gihulog nga nung upat naman sila. Nara mga igsuon, kung magpabilin lang ta sa itong pagpangalagad, magpabilin lang ta sa pagpaningkamot, sa pagsimba, ang Ginoo muuban gyud bisan asa ta padulong mga igsuon. Bisan asa man ta, magkinaunsa man ang kinabuhi, nagapasalig ang Dios kung magapabilin ta sa pagpangalagad, siya magauban kanato mga igsuon. Atong palakpakan ang Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mao na kanindot nga Dios nga tong gialagaran. Nga dili gyud mubuya kanato bisan magkinaunsa man ang kalibutan. Grabe na ang balita karon mga igsuon. Ang gira na ana, gutom na ana, kamatay, karon nga sakit, grabe. Ang uban nga lugar, wala nagibalita kung pila ka buok na nga matay tungod sa kadaghan. Taliabot na gyud ang pagbalik sa Ginoo mga igsuon. Kay ang timailhan, no? Ato nang makita. Mao na tong bantayanan mga igsuon. Mao na ang kalibutan, grabe na kakadautan, mao na nga importante nga atong pagpangalagad, atong lig-unon, atubangan sa Ginoo. Nga atong pag-alagad, tinud-aray, na gyud atong pag-alagad mga igsoon, wa nay panahon sa pagpaling-paling sa pagpangalagad. Panahon na karon sa pagtinud-anay sa atong pagpangalagad mga igsoon. Kay hapit na mubalik ang atong buhi nga Dios. Amin sa nakita sa hari, nga upat sila na, nga gitagmo na ubanay mong upat dito mga igsoon, gipatawag niya. Nangutana ang hari, unsa man na nga klase nga Dios ang inyong gialagaran? Grabe man kagamhanan. No? Bisan ang hari nakasulti ana. Hinaot unta mga igsoon sa atong pagpangalagad, ipakita nato sa kalibutan nga atong Dios nga atong gialagaran, Dios nga gamhanan mga igsoon. Kinsa pa ba'y magpakita, no? Kinsa pa ba'y magpakita, magpahibalo sa himaya sa Ginoo kung dili kita mga igsoon mao na ang magpabilin ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Bisan unsaon ta sa kalibutan sa pagtamak, bisan unsaon ta sa kalibutan sa pagpahunong, sa pagsimba, ipakita nato nga di ta pwede pugnan sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo mga igsoon. Kay tungod sa atong commitment diha sa Dios sa atong pagpangalagad mga igsoon diha kaniya. Hallelujah, hallelujah. Hinaot nga mauna sa itong unahuna o kasing-kasing mga igsuon. Nga mga lagad ta sa Dios nga tinud-aray mga igsuon kay nining panahuna. Hapit na gid mo balik ang atong buhi nga Dios mga igsuon. Hallelujah, hallelujah. Na ako'y gusto sa kabersikulo mga igsuon nga atong adtuon. Sa Roma 13:11 mga igsuon. Hallelujah. Atong basahon ni mga igsuon. O gawas pa niini kamo sayod na kung unsa ng panahon na karon. Nga takna na karon sa kinahanglan managmata kamo gikan sa pagkatulog. Put pasabot managmata kita. Nga kinahanglan no? Magasimba ta, magaalagad nga tinud-anay diha sa Ginoo. Sa diha gikan sa atong pagkatulog managmata kita. Nga hapit na gyud mo balik ang Ginoo nga dili pwede nga dili ta magtinud-anay sa pag-alaga diha kaniya. Kay batig-basig mahibilin ta. Amen. So kinahanglan nga magtinud-aray ta sa pagpangalagad mga igsuon. Kay ang atong kaluwasan labaw pa kahaduol kanato karon kaysa diha nga bag-o pa kita mituo. No. Timan na to mga igsoon atong kaluwasan duol na gyud kaayo kaysa pa katong bag-o tang nituo mga igsoon. Buot pasabot
hapit na gyud mubalik ang Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Usa ka importante nga butang mga igsuon, mabal-an nato kung unsa nagyong panahon na karon. Na mga simbahan mga igsuon nga gibaligya na nila. Giilisan na nila ang ilang simbahan. Giilisan naghotel. Giilisan nagrestaurant mga igsuon. Giwalang bili nila mga igsuon ang ilang pagpangalagad. Pero kita mga igsuon, dili nato ikambyo ang atong pagpangalagad mga igsuon. Sa bisan unsang butang sa kalibutan. Magapabilin ta sa pag-alagad sa Dios mga igsuon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Naadaw sulod, naadaw sa kasimbahan. Daghan sila nagalingkod diha. Yes, nakabalo sila kung unsay kamatuoran. Yes, nakabalo sila about bautismo sa ngalan ni Jesus. Nakabalo sila sa pagdawat sa balaang espiritu. Pero usa ka butang nga wala nila gihimo. Wala nila gibuhat kung unsa ang pulong, unsay gisulti sa pulong sa Dios mga igsoon. Igo ra sila naglingkod diha, walay gibuhan. Amen, hallelujah. Apan sa atong pagpangalagad, sa atong pagsimba mga igsoon sa atong buhi nga Dios, atong himuon ang pinakamaayo natong mahimo atubangan sa Dios. Nining kabuntaga, kay mao nay gipangita sa Ginoo sa ato mga igsoon nga ipakita nato ang atong pinakamaayo ug pinakadabis nga mga pagsimba niining adlaw mga igsoon. Hallelujah, hallelujah. Atong daygon makausa nga atong buhi nga Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Manindog ta igsuon niining kabuntaga. Ang pulong sa Dios nagapahinumdum kanato mga igsuon. Unsa may dala nato niining kabuntaga? Hallelujah, hallelujah. Unsa may dala nato sa Dios diha sa iyang atubangan niining kabuntaga mga igsuon. Nga pagikan sa atong panimalay, nangandoy na ta sa mga pagdahig diha sa atong buhi nga Dios. Usa pa nato ni kapribilehiyo mga igsuon nga sa diin makasinggit, makasyagit pata mga igsuon, magapalakpak pata sa atong kamot. Naay mauban mga kasimbahanan, naay mga uban nga lugar, gusto sila mo palakpak silang kamot pero ginabawala na sila. Gusto silang mudahig sa Ginoo pero ginabawalan sila. Pero kita karon mga igsoon wala patabawali. Mao na nga himuon nato ang pinakadabes nga mga pagdaig. Atong daygon ang Ginoo sa kinasingkasing mga pagdaig ni kabuntaga mga igsoon. Kung gusto ka nga punon sa Ginoo nining kabuntaga, punasa sa mga pagdahig ang imong kasing-kasing mga igsuon. Kay kung wala tayo himuon, wala tayo buhaton mga igsuon, wa ay mahitabo dinhi kanato. Pero nining kabuntaga kung puno nato ni sa mga pagdahig, ang Ginoo magapuno karon kanato sa kalipay mga igsuon. Hallelujah, hallelujah. Usa pa ka bersikulo atong basahon mga igsuon sa Juan 4, 23 hangtod 24. Mao ni gipangita sa Ginoo sa ato mga igsuon ug ipabuhat niya. Apan ang takna taliabot na ug karon mao na nga ang tinuod nga mga magsisimba magasimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Hinumduman nato mga igsoon ang takna taliabot na og karon mao na. Wa ta kabalo unsay may tabo ugma, wa ta kabalo unsay may tabo unya mga igsoon. Wa ta kabalo unsay mahitabo sunod tuig. Wa gyud tay masayod kung unsa ang atong ugma mga igsoon.
Apan niining kabuntaga mga higsuon, naapa ka sa imong gibarugan, naapa ta sulod sa church, ato untang tagaan sa mga pagdahay kang Ginoo niining kabuntaga. Nga ibutang sa atong kasing-kasing ug hunahuna ang atong tinguha, maulang gyud ang mga pagdahig sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah. Gipangita samahan ang maoy mga pagsimba mga igsuon. Ang Dios Espiritu ug ang mga magasimba kaniya kinahanglan magasimba diha sa Espiritu ug sa kamatauran. Hallelujah. Ipakita nato sa Dios mga igsuon ato mga pagsimba nga tinuod ni ining kabuntaga. Hallelujah. Dili lang sa pagpalakpak sa itong mga kamot. Ngaunta, mo palakpak nga uban ang kinasingkasing nga pagpalakpak mga igsuon. Mga pagdahig nga kinasingkasing. Gipahinumduman ta sa Ginoo mga igsuon. Nga ang magasimba kaniya gikinahanglan magasimba sa kamatuoran. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Now, gusto ba ta nga punon sa Ginoo nining kabuntaga? Himua mga igsuon ang ngay nimong himuon. Hallelujah, hallelujah. Sugdi sa pagdahig ang Ginoo. Kay tungod sa iyang gibuhat din sa itong kinabuhi, grabe ang gibuhat sa Dios. Mga dagkong butang gibuhat sa Ginoo sa itong kinabuhi, mga igsuon. Wala ka sa imong gibarugan karon mga igsuon kung dili tungod sa Ginoo. Apa nakaabot ta dinhi ug tungod sa Ginoo na mga igsuon, tungod sa iyang kaayo. Hallelujah, hallelujah. Pwede ba ito duulon ang Diyos nining kabuntaga? Muhatag tag mga pagdahig sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pamalandungan na to ang kaayo sa Diyos nining kabuntaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wala tayo lain nga tinguhaon karon mga igsoon kung dili mga pagdahay niya sa tumbuhin na Dios. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Mga igsoon, maulang ba na atong ipakita sa Ginoo nga mga pagdahay? Hallelujah, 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 hallelujah,